Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Iling Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Cora, 62 anyos, minyo pero way anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kumbana siyang tutunlan. Aron inyong hisabtan, sugdon nako sa dihang usa kay gayo ni ana nga nangaon ni unya gihutoy siya maayo. Ingon ini ang mga panghitabo. Mando dali na, mangaon na ta. Unsa may sudan day? Nag-adobo ko gamay unya utan. Uy, kalami ko na itong sudan, God. O nagakwarta magkamay. Gipaluto baya ko sa atong silingan atong miagi kay may okasyons ila. Ganahan man kuno sila sa akong luto. Aw, dili man sa yun na malalis, day. Lami man yung kagbuluto, God. Jesus, dali na, tao na. Mando. Okay na ka? Hinay lang, oy. Di tayo ipisan ta kag tubig, be. Inom. Salamat. Oh, ano ang barugmang ka? Di na kamukaon? Dili na. Busog na ko. Ha? Sigurado ka? Ay, lagi. Ay, tiwas na nagtaon di. Mayo! Ate Cora! Uy. Mayo! Kadiyot lang. Ay, Te. Ami, naman lagi ka, O, day. te. Ani ako kay maghatod ko aning spaghetti o fried chicken ninyo ni Kuya Mando. Uy, Birthday magud sa akong kamanghurang anak ron, te. Nya gihikayan man sayang amahan, mo nga nakahuna-huna sad ko nga hatagan ta mo din he. laoy mo Ginagmay ra ni te oy. Salamat kayo, iniday. Salamat kay sa pag-una-una na mo. Way kaso te. Ay, niya, i-greet na lang niya kung happy birthday sa imong anak, day. Okay, sige te. Ay, te, to di ba? Mangutana lang ko. Wa na'y sakit si Kuya Mando, te? Ha? Nganong nakaingon ka man, anak, day? Mura mo gud na siya ni gamay, te. Wa man. Wa man po na siya magluya. Wa po siya gisulti na akong ipamati niya. Kuan lang yun. Na gamay kay kinanan. Eh, Mau ba di ay, te? Mau tingali sa? Ay, sige, te, ha. Aris ako. salamat pag-usap, day. Naway sa pa yan, te. Naghatod si aming pagkaon nato kay birthday kuno siyang kamanghurang anak. Dali kaon. Oh, unsa man ang pagkaon na? Spaghetti o fried chicken. Uy, ikaw likaon na lang. Ha? Kalami, ani? Di ka mukhaon, ani? Ay, ganahan kong sapo. Di ba nga paborito man ta kay nini mong manok? Dili na lagi ko, anak, kaya matukan niya ko. Unsa? Mando, okay ra ka? Okay raman ko. Nga man day ko. Mura man kong misamot kag kagamay kod. Pagsulti ra gustinuot. May gipamati ka do? Wow, uy. Gipamati ko daon. Ay, sulti ba gustinuod ha? Hinumdumi nga kita ra bayang duha din kay wa tay anak. Ay, lagi. Okay ra lagi ko. Ay, ni gamay lang ko, pero nagluya bago di ay ko. Di ba, wa? Hinuon sab. Ay, basta sugod ka ron. Dili ko gusto ng mga gahion nga mga sudan, ha? Ganahan kong sabaw-sabaw lang. Nala, sige. Wa na'y problema. Recorded by X Thunder Gaming. Matod niya nga wa ko na siya gipamati. Maumituo na lang sab ko. Bisan doon ako'y pagduda gamay. Kay wara man sabi gid siya matluya. Pero nakabantay gid ko nga nagkaanam gid siya og kahugo. Dugay na daming minyo si Mando. Pero bisag usa, wa gid may makabaton og anak. Hangtod nga, may senior na lang ming duha.
Murag na anad na lang sabmi nga wa may laing salikan pananglit dunay mahitabo namo kundili ang usag-usara. Maong usahay, magduda ko maong dili na siya musulti na kus tinuod kay tingali magpangikog siya. Ilabi na kay pulos naming mga tiguang na. Unya. Mando. Mando na unsa man ka. Mando. Mando. Mando nang lago man lagi ka. Ginoo ko. Peng! Dada kadiyot. Oo. O dara. Salamat. Okay na ka? Kumusta nang mong gipamati, ha? Ay, arang-arang naman. Mando, sulti ragot ko tinuod, be. Naunsa man gyud ay ka? Ay, dugay na ko nakabantay, ani. Pag-una, abi na ko gwara. Pero kadugayan mo mas nagagrabe man. Naunsa gani ka? Pag-una, ay sakit ning akong tunlan. Nagtuo kong mawara, pero magyud mawa. Hangtod nga nakabantay kong kadakaon ako. Maglisod man kong tuon. Kung pugson ganin ako, mura kong matukan kay mura magdunay nag-alis akong tutunlan. Ay maunang dili dyan ko ganahan mo kaon o pagkaon ng mga gahi. Ay mas ganahan ko kung sabaw-sabaw lang. Mando, Pero nagabantay ko karon ba nga mas nagkagrabe naman. Kaya ultimo bisag sabaw-sabaw lang. Matukan naman ko. unsa? Salamat kaninyo, day, ha? Og sa imong bana. Walay kaso ti ay. Naluoy say kay ming ami din sa inyong sitwasyon kay dili gito lalim nga way anak nga magatiman ninyo. Unya parehas na gyud mong kuya nga mga senior na. Ay, maula gidong, uy. Lisod gyud. Ate, ipa-check up ko nung nagsuway si kuya. Asa man ang taon may kwarta para pa-check up, day. Kasagaran ra gani namong isudan, kanira man gipang tanom-tanom niya din sa among luyo nga mga utanon. Mausad lagi tino. Pero suway lang ko ninyo, te. Total, mga senior naman mo pulos, di ba? Libre gyud tingali ang check up, ti, oy. Tama sa mga kuan te, health center sa barangay. Pwede mong muduol niya na. Naman na sila libre mga tambal nga ihatag. Kasi magkatabang sila ni Kuya Mando. Ate, narehistro ba mo sa Senior Citizens Office? Ha? Unsa man na, day? Usa sa akong gikabalakan kay pulos mi wa marehistro sa Senior Citizens Office. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinahanglan ba nga marehistro una mi sa Senior Citizens Office aron pwede mis mga libreng check-up o tambal? O pwede ra dili? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili kuno mi angayang mabalaka kay automatic kuno covered na kuno Miss PhilHealth kay senior naman mi. Tinuod pa? Bisag wa pa may PhilHealth sa akong bana? Ikatulo nga pangutana, unsa man ka ning gipamati sa akong bana nga mura man siyang matukan kung muton og pagkaon. Ug matud niya, mura kunog dunay nakabara sa iyang tutunlan. Ikaw pa og katapusan. Asa man mi mahimong muduol nga makatabang namo nga dili ingon anak kahasol sa among bahin. Pulos na manggod mi mga senior ug nabalakan na kay kus akong bana kay daot naman gyud kay siya gud kay dili naman makatarong og kaon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cora. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem, ka medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Classic pamahagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong
akong suliran official writers page o diri ba sa Mambatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong matukuton ng pagtulunan karong adlaw mao kini nga a person's most beautiful asset is not a head full of knowledge. Dili kay bright ka kayo, but a heart full of love. Ears that is ready to listen and hands ready to help. Pero kani karong panahon na daghang kay mutabang ron, daghang muhatag ayuda ron mga panahon na kay eleksyon lagi hapit. Pero ang sakto ko nung definition sa tabang kanang imong kitabangan way kapasidad sa pag-return the compliment. Pero muhatag tagtabang ya mga putos hatag imong tabang naingan sa politiko, dili ni tabang ani investment na negosyo ni. Tinuod lang ako bukal kay kuan sige tabang pero ang puto sa bugas o unsa naman diya gipanghatag na nga sa politiko kuan pamulitika ni negosyo dili tabang. Alright, nasaba ba ko? Wow. Ang atong magtatampo karong adlaw si Cora, senior 62 years old, minyo si Cora pero way anak dinhi sa Cebu City, no? Ayon din pagpaminaw ni Robert ug Marian Dinopol, Dr. Dave Baron diha sa Lapu-Lapu City, Dr. Boy Flores diha sa Lapu-Lapu City. Ako mga kaubanan diha sa psychiatric facility, no? Na nahimutang sa Basak sa Nicolas, na tapan ni sa Brotherhood Health Center. Kung na may mga problema about mga drug related problems, dayala lang 887-4232. Kung balikon 887-4232 natay mga mo kuan diha mo tubag, no? Ayong pagpaminaw di ay na ni Father Garnet Girong diha sa Maasin City, no? Ang atong mga kaubanan diha sa atong Divine Mercy nga grupo, no? Diha binagyo diha sa Urmok, Baybay, Maasin, sa Sugod, no? Maadong adlaw ninyong tanan diha. Og ngari sa Panaon Island sa Pacific Town ug diri sa Dumaguete City mayong pagpaminaw ni Auntie Rose kining Gonzales Espinas, Gina siyang maminaw diha ug mga taga Valle Hermoso, Negros Oriental, mga Navarro ug Basilio Tip family. So ang atong magtatapo karong adlaw, akong balikon si Cora, 62 years old, taga Cebu City. May tungod kini siya iyang bana nga naay kuan sa tutunlan, no? So ako lang ganing paningkamutan nga matubag na ko na mga pangutana nimo Cor, may tungod sa imong bana, no? Asa pa mong dapit diri sa Cebu City, wa man sad nimo gisulti og asa kan dapitan diri sa Cebu City. Daghan ba kayong nagkagubot ba nga Cebu City ron kay duhay atong mayor or duhay gustong magmayor? Nanawag na ko sa Dr. Edmond Villobay na kanang ay sorry di kay ko ka-interact nyo, hindi ako di ba speak ron. Oo. Pwede mo tawag mo after mga unsa oras Ako lay tawag. Ay ko lang tawag na. Sige. Unang pangutana ni Cora, sorry kayanin, tira ako nawag mo Dr. Edmond Villay sa Sugod, Southern Leyte, no, na kuno siya ituyo. Unang pangutana ni Cora, may tungkol siyang asawa, kinanglan ba nga marehistro una may sa senior citizen nga office aron pwede ming mga libre check-up o tambal, pwede rag dili. Ang parehistro mo, nara mo pa sa Cebu City, no? Para makadawat po mo og kining mga nagi may card nga issue gikan sa Office of the Senior Citizen, no? Na sa kada barangay or kada lungsod, Cebu City pagdud ka. So na ay kuan ana in charge na nga Office of the Senior Citizen nga magpakuan, no? So kinanglan nga magparehistro ka para nga di magguting alipuntanan malibre kor, pero at least na ay mga konsiderasyon, no? Labi na gyud matud-an nga pananglitan ng usa ka pasyente nga wa gyud financial capacity to address sa ilang mga problema, no? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi ang ngayang mambalaka kay automatic covered na kuno mi sa PhilHealth. Senior naman mi. Tinuod ba bisag balay PhilHealth akong bana? Dili. Kinahanglan naagid mo record na nga narehistro mo sa inyong barangay nga kuan ka kining I do not know kung senior ba sa ning imong bana, no? Pero
I expect nga parehara tinggal mag-edad senior kay ikaw 62 years old man ka, no? So covered ni sa PhilHealth, mao na ilang gidebatihan ro sa kongreso, covered ni sa PhilHealth ang mga kanang mga senior citizen lagi nga mga membro, no? Automatic member naman tingali. Automatic member naman ang usa ka Filipino citizen nga sa PhilHealth. Nya sa akong kahinumduman, sa diha pa ko sa Vicente Soto, kung PhilHealth member ka, as long as dili po lang po ka magpa-admit sa private ward, alra po ka sa inunta general ward, no balance billing ni siya. Mo akong ibalaan na, no balance billing, but pasabot nga pag discharge nimo wala kay bayronon sa ospital kay covered na siya sa PhilHealth. Ikatulong nga pangutana, posibleng unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon og pagkaon. Ug matud niya murag dunay nabara sa iyang tutunlan. Kung dunay nabara sa iyang tutunlan o tilaok, kinanglan ni siya nga ipatan-aw ni siya og usa ka eksperto nga ENT, ear, eye, nose and throat specialist. Usa sa hinungdan ani basig naay pa rin body sa iyang tutunlan, no, iyang tilaok, no. So naaman gani kinahanglan ikuhaon ni siya by forceps or by suction catheter or water irrigation, no. So mao ni ang mga pamaagi ang buhat ani throat specialist, no, eye, ear, nose and throat specialist. But of course before ni pagahimon sa atong eye, ear, nose, throat specialist, i-x-ray na siya or endoscopy ba or whatever nga diagnostic procedure pagtanawon nga unsa may nakabara siyang tutunlan. So kasagaran ang most common site sa mubara nga foreign body, no, pagkaon nga di mahilis dayon o whatever foreign body is diya sa esophagus, no, diya sa esophagus makakos gani siya discomfort, no. So of course ma-anxious ka, mo spasm diha ang imong kaniga gastroesophageal reflux problem, no, GERD, no, gastroesophageal reflux problem. So kung foreign body, kinanglan ni siya og kuhaon, otherwise magka-infection good ang inunta ang tao nga masakit na ani, no, magka-infection kay foreign body gina siya. Okay? Sunod nga pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi ang ngayang mabalaka kay automatic weather. Sumana na. Ikatulong pangutana, posible unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon. So akong balikon murag naay foreign body nga nakaon ipatan-aw ni siya og ENT doctor. Ikaupat ug katapos ang pangutana, asa man mi pwedeng muduol nga mangkatabang namo nga dili ingon anak kahasol ang sa among bahin. Pulos naman good mi mga senior na nga bala lagi. Ug makabalaka kaayo akong bana kay daot naman good kaayo kay dili na mutarong og kaon, no. So naarma mo din sa Cebu City Core, no. So ako i-suggest na wala ba sa Cebu City Medical Center, no, or ba sa Vicente Soto ipatanaw ni og kining kuan, ipatanaw ni siya og ENT specialist imong bana masuta diha kung usay nakabara siyang tutunlan kinsa magaganahan mo mukaon aning sakit imong tutunlan ito og pagkaon sabi mo daot gini siya, expected na siya, no. So in order nga maka regain ni siya sa iyang ideal body weight ug kahimsog kinala makuha ng unsa may nakabara diha siyang tutunlan. Akong balikon mo underwent gini siya og x-ray or endoscopy, no, kung unsa may pamaagi nga pagahimuon nga masuta unsa may nakabara. Alright, tinon nakasabot ka sa explicar nimo ko og ngadto sa atong mga radio listeners all over the world, no, kay naman tay live streaming. Thank you very much once again. Ako si Dr. Rene Obra, maning kamot agad ako og si Atty. Elin Batan makahatag nig tubag, kahayag, kadasig sa solusyon sa mga problema ng inyong ipadangat diri karon. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayo.